Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sapat yun sa pagsabwag sa mga pulong sa Biblia. Mapaminawan na sa 2 ka oras matag adlawng Domingo ang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini mabati sa alas 12 sa udto hangtod sa alauna sa hapon ug sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi uban ni Reverend Master Charlie Eugenio ug mga kauban. Sundi ang programa nga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi nga mohatod kahayag paghubad sa mensahe sa balaang mga pulong diha sa Biblia aron mapalaw man panato ang pagsabot sa pagkaon sa atong kalag. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM, mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini karon ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo og mga panghinaot nga kamong tanan karon kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas diin may magamit nato kapunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod ganato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit, gitudlo kini ni Master kanamo padiyan sab nga among gitudlo kaninyo, pero gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O among mga panghinaot nga nining tungura karon sa tanang mga membro sa PBCM, nakamo sa inyo ng pagsunod, labi na sa mga membro sa PBCM compound, no? Pasalamat kami sa inyong mga pagsuportar para maialagad kining mga tulumano nato o programa. O labi na sa mga chapter president nga nagaangkon og mga sibihan sa ubang dapit para matagad kining atong programa para sa kalampusan sa tao diha sa pag-angkon sa kaluwasan. Og dili nato pagalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay katiguman nato nga tulo ka hugna, Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og may tunsab sa atong obligasyon sa Palace Reconstruction sa atong paghatag niya nga binulan among gipanghinaot nga kita magpadayon niya na para sa atong mga pagtabang. Og niini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Warlitot sabit magapakiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, niya pa ang kauban magapaila. Kumusta og may pagpataling og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City mga kaigsunan matag adlaw kita nga Domingo. Alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon ug masugli kini unyang alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabihon matag adlawng Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan. Og makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang programa sa PBC nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungan Cebu sa DYRR, dinhi sa Surigao City sa Rail Radio, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa probinsya sa Bukidnon mabati usab dinhi sa Power Radio dinhi sa Valencia City, dinhi sa Malaybalay City sa RMN Dix MB, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin mga kaigsunan mabati ang atong programa, dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera, dinhi sa Pagadian City sa RMN Dix PR, dinhi sa Dipolog City sa RMN Dix DR o sa RPN Dix Kidi Dipolog
o dinhi sa Calamba, Misamis Occidental sa DXMM-FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang atong programa dinhi sa Diksaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabuses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingoog City sa Rail Bet Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kumuntagon matag adlawng Domingo. Yadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Ang among mga pagpangamusta sa mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika, dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Amaquiton Hermias family, nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagkasudong sila kanato via Facebook live from United States of America. Atong igsoon dinhi sa Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur, Brother Ambrosio Verano and family. Atong igsoon Engineer Derwin Bubong Mangalos o uban pa nga nagasunod kamot tanan nga nagapatalingog karon ining atong programa. Dinhi sa Cebu City mga kaubang ministro, Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Juan de la Torre, Brother Edward Las Puñas, Brother Cesar Pateo o ingon man sa chapter president Brother Chufilo Sibilia. Og ninihiyon aron sa paghisgot sa timay balik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Ang ato karong pagahisgutan, Brad Ronnie, Brad Mario, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Ang bahin sa giluwatang pamahayag ni Mitchell Bendilio nga tigpamaba sa 70 Adventist Church kon Sabadista. Tungod sa iyang programa nga nanuka diri sa Dipulog, no, sa DX DR man ni siya pero nilayas nibalhin sa DXKD RMN DXKD alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion adlawng Domingo. O tungod kay ang pagpamatuod na mo may tungod man sa Espiritu Santo nga katumanan Master Tomas de Eugenio Sr. Bisag unsa na lang ang iyang ipangsulti lugar sa pagpakig-al kontra kay naman untay mga katarungan nga mga sitas namo nga gibuhian ay kung dili man mo ikatumanan kana mo iyang lugtion. Iyang gihatagan og pagpaningil tungod kay ang ginikanan ni Master lugar isip gipakatawhan sa tawhanon mao man si Crescencia Dagok kinsa ang iyang bana mutubag sa pangalan Abilino Eugenio. Matod pa ni Mitchell Bendilio nga pagkadaghan kuno sa tao sa kalibutan diha pagyod daw ipakatao lugar diha sa sabakan ni Crescencia Dagok niya ni katawa o mukatawa din siya sa pagpangantalita nga pinagi kuno sa bunga sa pagpakighilawas ni Abilino Eugenio ngadto kang Crescencia Dagok. Ang resulta daw migawas nga nahimong Espiritu Santo. Sa tinuod mga kahigalaan, mga kaigsunan, ang huna-huna manggod Brad Ronnie ni Mitchell Bendilio nga ang iyang paagi maumay ipagbuot sa iyang hunahuna nga kadtong iyang hunahuna nga wa magkadimao mo iyang giatake samtang sa Dios ang buluhaton sa magtiayon sa pagpakighilawas wala ka na idili sumala sa nakasulat sa Biblia o kanong didto nilusot instrumento lamang si Crescencia Dagok o si Abilino Eugenio. Tungod kay adunay nay plano ang Dios daan sa
kalibutan. Hain ka na, Brad Mario, sumala sa Biblia nga adunay panahon nga tuyo sa Dios diri sa ilalom sa langit. Hain mabasa. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa nakasulat sa Henesis sa iyang kapitulo 1 bersikulo 6 atong ipadayon sa bersikulo 28. Sumala din sa pagpahayag, Reverend, atong masusi din giingon. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, og magbuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat nila sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila, o gipanalanginan sila sa Dios, o miingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta, og magagahom kamo niini, og magabaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og ibabaw sa tanan nga gibuhat nga buhi nga nagalihok ibabaw sa yuta. Sumala sa gipahayag, Reverend, sa kasulatan. Atong nabasa o napatalinghogan ninyo mga mahal nga tigpaminaw nga aduna di ay plano ang Dios sa gibasa unang tao sa kalibutan mauman si Adam o kon Adan. Ang gisulti sa Dios nga buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Unya nagisgot nga magabuot sila sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa kalangitan. Nya giingon gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa lalaki. Gibuhat sa Dios niya sa dagway sa Dios, gibuhat niya sila lalaki o babae, yang gibuhat sila o gipanalanginan sa Dios, ug moingon ang Dios, sumanay og dumaghan kamo. Na sa kabubuton sa Dios ang pagsanay nga gingon og dumaghan kamo. Atong susihon, bradron, plano bagyod sa Dios sa ilalom sa langit nga pagsumanay, pagmagdaghan tungod kay ipaagi sa pagpakatao. O Reverend, kay dunay gisgotan ng Biblia nga dunay panahon sa pagpakatao ang nakapahayag sa Biblia nga mao ni kabubuton sa Dios. Pero sa dili pa ato sang ipabati tipik ang tingog ni Mitchell Bendilio para sa mga naminaw nga kining pastor sa Sabadista kogi kayo mohilabot sa dapit sa PBC nga dili na doktrinal, kay ani naman siya maghimog himo-himo og asoy sa katumanan nga gihimong kasangkapan para mataw ang Espiritu Santo. Atong paminawan ang tingog ni Mitchell Bendilio niya. No, ato naman ang gi say-say din is makadagan na ba may Espiritu Santo nga intao nigsuon nga makita nato ingon ana ang kahimtang, no? Na natao sa managtiayon kang Crescencia Dagok o kang Abilino Eugenio. Surtiha pong magtiayon na sa ilang pakighilawas ni resulta mag Espiritu Santo, no? Ang mga mabuot nga tigpaminaw di gyud mutuan na. Atong nabati rin, bang yung tingog nga ang mga mabuot daw nga mga tigpaminaw di gyud kuno mutuo nga ang Espiritu Santo magpakatao diha sa gihimong kasangkapan sa Dios nga mao si Abilino Eugenio ug si Crescencia Dagok. Matud pa ni Mitchell Bendilio, pagkahaya-haya kuno nila nagminyo nakighilawas unya nanganak og Espiritu Santo. Agoy dili man na mao ang dapat unta niyang tukion, Reverend. Ang iya unta iyang susihon asa ang teksto nga atong gigamit basyanan para sa pagpakatao. Karon dili pod malimod kay mao may nakabot sa iyang gabok na mga panghuna-huna tungod lagi kay nakapakadaghan daw tao sa kalibutan, sila lugar mo giswerte. Pero timan-an nato sa gibasa ni Brad Mario, matinaw nga gisugo sa Dios nga sumanay og dumaghan kamo. Ang pagdaghan apil na ganita, Brad Ron. Tinuod. Apil na Bendilio,
apil na ang ginikanan ni Bindilyo. Wa lang isulat sa Biblia nga ang mga ngalan nato kay kung i-apil pagsulat ang ngalan ni Bindilyo o ngalan siyang mama, ngalan sa gipakatauhan ni Master sa tawhanon na mapuno ang Biblia sa mga ngalan na lang sa tao. Busa atong susihon nga aduna bagyod ay plano sa Dios tuyo sa dinhi sa ilalom sa yuta o sa ilalom sa langit, Brad Ron, nga nagisgot sa mahitungod sa panahon sa pagpakatao niya diya sa tao. Okay. Basahon ako, Reverend, ang maong katuyuan sa Dios nga nalatid sa Biblia dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 3 ang akong pagbasa bersikulo 1 ngadto sa Dios. Unya ang Biblia nga akong gamiton kining Biblia ang gitawag ang pulong sa Dios. Gingon sa pagpahayag sa Biblia. May gitakda nga panahon alang sa matag buluhaton dinis kalibutan. May panahon sa pagkatao ug may panahon sa pagkamatay, may panahon sa pagtanom ug may panahon sa pag-ani. Busa mao ni ang natakda nga panahon, Reverend, sa matag buluhaton daw dinis kalibutan nga may panahon daw sa pagkatao ug may panahon sa pagkamatay. Karon nakita nato nga plano sa Dios nga adunay tagsa katuyo ilalom sa langit. Unya panahon daw sa pagkatao ug doon na po'y panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot niya atong mga natanom na lugar. Muni ang katuyuan sa Dios karon kay plano man niya sa ilalom sa langit panahon sa pagkatao. Ang panahon ba sa pagkatao, Brad Ron, gusto bigyan sa Dios nga ipasanay ang mga tao sa tibuok kalibutan, Brad Ron, sumala sa Biblia? Mao ginay katuyuan sa Dios, Reverend, nga ipasanay ang tao sa tibuok kalibutan ug nagikan kini sa usa ka tawo ra pod nga gihimo niya. Gikan sa abog sa yuta. Basahon akong priba dinhi gyapon sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios, Reb. Ani ko mabasa sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 26 ingon ini ang atong mabasa. Gikan sa usa lang katawo gihimo sa Dios ang nagkalain-laing matang sa tao o gipapuyo niya sa tanan nga bahin sa kalibutan. Sukad pa sa sinugdan, giplano ng daan sa Dios kung asa magpuyo ang mga tao lakip ang panahon nga sila magkinabuhi dinhi. Busa sa plano sa Dios gikan daw sa usa ka tawo nagagikan ang nagkalain-laing matang sa mga tao nga giplano na sa Dios lakip pa ang ilang kahimtang ug unsay sangkuan. Ingon niya na ang gipakita sa Dios sumala sa Biblia karon sa pagbuhat sa tao sa Dios. Iyang tuyo nga papuy-on sa tibok nga dapit ug ang mga matang sa tao nakita nato nga siya ang nagbuhat niya na. Pero sa pagbuhat sa Dios unang tao, mga kaigsunan, diha niya gikuha gikan sa abog sa yuta ang unang tao nga gibuhat niya. Hayan ang puriba sumala sa Biblia, Brad Barrio. Sumala din ni Reverend sa Biblia sa Hinesis sa iyang kapitulo 2 sa iyang bersikulo 7 gingon dinhi sa pagpahayag. Og giumol ni hubang nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta og gihupan niya sa mga buho sa iyang ilong og sa ginhawa sa kinabuhi og ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Sumala dinhi sa pagpahayag, Reverend. Matinaw sa nakasulat sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw, nga pagbuhat sa Dios og tao gikuha niya gikan sa abog sa yuta og gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong. Kana ang nakita nato sa Biblia, didto gikuha sa Dios ang pagbuhat sa tao. Gawas niya na. Wala na ba'y gibuhat ang Dios nga tao nga giumol dito sa
abog sa yuta, bradron. Doon na ba'y gibuhat gyapon sa Dios nga tao? Aduna Reverend, pero dili sama kang Adan nga si Adan mo'y gibuhat sa Dios nga gikan sa abog sa yuta. Gitagaan si Adan og partner sa Dios, pero dili gikan sa abog sa yuta, gikan kun dili gikan na kini sa bukog ni Adan. Gikan sa iyang gusok og mao kining babae. Basahon nako ang prueba dinhi sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 21 ngadto sa 25 reb ang atong pagbasa gingon sa pagpahayag sa Biblia. Og ipahinanok ni Jehova nga Dios si Adan or Adam og nahakatulog siya. Unya mikuha siya ang Dios og usas iyang mga gusok og gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Og ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babae. Og iyang gidala siya ngadto sa lalaki og miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog og unod sa akong unod siya paganganlan nga babae kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan og sa iyang inahan og muipon siya iyang asawa og sila mahimong usa ka unod og silang duruha mga hubo si Adam og ang iyang asawa og sila wala mga ulaw. Busa gawas kang Adam Reverend nga gibuhat sa Dios, unang tao nga gibuhat sa Dios pero gikan tos abog sa yuta. Naghimo ang Dios na pud og laing binuhat mo nang babae pero dili gikan sa abog sa yuta kundi gikan sa gusok ni Adam sumala sa Biblia nga atong nabasa. Oh, nakita nato nga gihimo sa Dios og nabasa nga kining gihimo niya nga gikan sa abog sa yuta mao si Adam. Og ang iyang asawa gikuha gikan sa gusok ni Adam og nakita nato nga kini nabasa sa Biblia nga iyang asawa. Busa dili di ay kay pagbuhat ni Eva gikan dito sa abog. Kung dili si Adan lamang ang gikan sa abog sa yuta. Og atong nakita nga gi plano man sa Dios nga adunay panahon tuyo ilalom sa langit tagsa-tagsa katuyo panahon sa pagpakatao sa ato pa ang punong pagpakatao ianak na ni siya sa tao. Pero giingon sa Biblia nga ang Dios mao'y nagbuhat sa usa ka tawo og sa tanang mga matang sa tao nga iyang gipapuyo sa tanang bahin sa yuta og lakip na ang ilang sistema nga sangkuan. Ang Dios mao'y nagabuot niya na. Pero nganong makabaton og tao tungod kay pinaagi sa pagpakighilawas kana. Pinaagi sa pagpakighilawas makita nato nga diha kana makita sa magtiayon bana og asawa. Adunay kaugalingon nilang pag-intrigar sa matag lawas, sa matag usa, bana og asawa. Hayan ang priba niya na sumala sa Biblia, Brad Mario. Sumala din ni Reverend sa pagpahayag sa unang Korinto sa iyang kapitulo 7, sa iyang versikulo 2 atong ipadayon sa versikulo 5 gingon din sa pagpahayag mga kaigsunan kini inyong patalinghugan gingon. Apan karon sa paglikay sa tintal sa paghihilawas, ang matag usa ka lalaki kinanglan magabaton og iyang kaugalingong asawa ug ang matag usa ka babae magabaton og iyang kaugalingong bana. Ang bana kinanglan magatugyan ngadto sa iyang asawa sa angay sa magtiayon. Maingon man ang asawa ngadto sa iyang bana kay ang asawa dili mao ang magbuot sa gugalingong lawas niya kundili ang iyang bana. Maingon man usab ang bana dili magbuot sa gugalingong lawas niya kundili ang iyang asawa. Ayaw kamo pagdumili ay ang usa sa usa gawas kun pinaagi sa pagbuot alang sa usa ka panahon alang gingon panahon aron managsunod ka mo diha sa kagayunan sa pagampo apan tapos niini managduulay na usab kamo aron dili kamo matintal ni Satanas sulod
sa kakulang ninyo pagpubong sa gugalingon sumala dinis pagpahayag, Reverend? Atong nakita nga ang gisgutan dinhi kung atong kalaruhon, ayaw kamo pagdumili ay ang usa sa usa. Gawas kung pinagi sa panagsabot alang sa usa ka panahon kahaaron managsulod kamo diya sa kahigayunan sa pagampo apan tapos dinhi managduulay na usab kamo aron dili kamo matintal ni Satanas tungod sa kakulang ninyong pagpugong sa kaugalingon. Pero sa sentro nga nabasa nagingon nga kinahanglan nga magbaton sa iyang kaugalingong asawa ang usa ka lalaki ug ang matag usa ka babae magbaton sa iyang kaugalingong bana. Ang bana kinahanglan daw nga magtugyan ngadto sa kaugalingon niyang lawas sa angay sa magtiayon, labi na sa bana magtugyan siyang lawas ngadto sa iyang asawa ug ang asawa magtugyan alang sa magtiayo sa pagka magtiayon lugar sistema sa iyang lawas ngadto sa iyang bana. Kay ang asawa dili na mo'y magbuot sa iyang lawas kundi ang bana, ug ang bana dili usab magbuot sa iyang kaugalingong lawas niya kundi ang iyang asawa. Kanang pag-intrigaray ingon nga bana ug asawa mo kana ang resulta nga makahimo sa pagpanganak ni ana, mga kaigsunan. Tungod kay ang paagi sa pagpanganak sa gisugilon ni Propeta Jeremias mo kana ang paagi sa pagdaghan pinagi sa pagpangasawa o pinagi sa pagpamana. Unsay priba, Brad Ron, sumala sa Biblia? Okay, Jeremias kapitulo, basahon ako, Reverend, nga priba nga ang paagi sa pagpanganak mauna siya nga namang pagkigilawas unya diya ang paagiha pagtugyan sa usag-usa sa managtayo daghan ang mga katawhan o mga anak gingon sa pagpahayag sa Biblia sa Jeremias 29:6, mga sawa kamo og mga anak kamo og mga anak nga lalaki o mga anak nga babae og papangasawa ang inyong mga anak nga lalaki og papamanaha ang inyong mga anak nga babae aron sila mga anak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og dumaghan kamo, mao ni pahayag sa Dios ngadto sa mga tao, og dumaghan kamo didto og ayaw pag ipapuo ang inyong kaliwatan. Oh, di na kana sa kasaysayan sa panahon sa daang tugon nga gipakita dito sa panahon kang Adam o kang iba nga sumanay og dumaghan kamo nga ang paagi di ay sa pagsanay dili nga ang Dios kanunay nagbuhat og tao nga gikan sa abog sa yuta, dili nga ang Dios kanunay nagbuhat diya sa pagkuha sa dapit sa gusok ni Adan aron himong babae nga mahimong iba. Sila lamang duha nga tao, si Adan gikan sa abog sa yuta, si iba gikan sa dapit sa gusok ni Adam. Pero ang tanang mga tao nga natao sa plano sa Dios, siya daw ang nagpakatao niya na. Busa nakita nato nga kung ang Dios magbuhat og programa sa pagpakatao kung kinsa may gamiton niyang kasangkapanon, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, ipaagi di ay kana sa pagpakighilawas. Busa dili dautan ang pagpakighilawas basta hisgutan nato ang katuyuan sa magtiayon bana og asawa nga walay trampas niya na sumala sa atong nakita sa Biblia. Og ang plano usab sa Dios sa tanan nga mga gipakatao niya, wala ibutang ang pangalan sa mama ni Mitchell Bendilio. Wala ibutang ang papa sa ngalan ni Mitchell Bendilio. Ni ang ngalan sa imuhang mama, Brad Ron. Tinood. Bisan sa imong papa. Papa ni Brad Mario o mama ni Brad Mario. Pero kung hisgutan nato sa Biblia, ang Diyos mo ay nagbuot sumala sa Biblia nga siya mao ang magpakatao sa mga tao nga ipakatao niya ang mga kabataan. Siyempre, ang mga kabataan kung ipakatao, gikan man gina sa babae. Kay ang babae mauman ang mga anak gumikan sa iyang pagkaasawa tungod kay naaman ang bana niya nga silang
silang usag-usa nagtugyan sa ilang lawas sa angay sa magtiayon. Hain ang prueba, Brother Ron, sumala sa Biblia. Okay niya ang prueba nga tanan nga mataw sa babae pinagi sa pakigilawas na sa mag-asawa, manganak ang babae ni ana, gihimo ng kasangkapan. Pero ang Dios gapon mo'y nagbuot ni ini Sa pagpakatao. Sa pagpakatao. Niya basahon ako sa Biblia rin ang prueba sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 9 matod pa dinhi nga atong mabasa. Magapakatao ba ako sa mga kabataan og unya dili ko ipahimugso? Giagig pangutana, magapakatao ba daw ang Dios sa mga kabataan niya dili daw niya ipahimugso? Gingon dayon, mingon siyo ba, ako magapakatao sa mga kabataan, mutak-om ba sa taguangkan? Mingon ang Dios. Atong nakita nga si Hioba nagingon nga ako magapakatao sa mga kabataan. Mutak-om ba daw siya sa taguangkan? Kisa may tagihan nining taguangkan. Ang babae. Alangan ang mga lalaki. Busa ang Dios may responsibilidad sa matod pa sa nabasa nga magapakatao ba ako sa mga kabataan, unya dili daw niya ipahimugso. Mingon daw si Hioba. Nagsaad ang Dios nga si Hioba, ako magapakatao sa mga kabataan. Pagingog, magapakatao siya ang responsibilidad. Kinsa may iyang ipakatao? Kadtong mga kabataan. Nga naman, doon kay sa gibasa ganina, sa basahon sa Ecclesiastes 3:1, og 2, nag-ingon nga adunay panahon alang sa tanang butang o panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit, panahon sa pagkatao. Nya, kinsa man tong panahon sa pagkatao? Kadtong gisaad nga magapakatao siya sa mga kabataan, umutak-om ba kuno siya sa taguangkan? Buti pasabot, taguangkan sa mga ginikanan nga babae, takuman ba daw niya na aron dili ipakatao ang mga kabataan? Di nakita nato nga ang Dios may responsibilidad niya na sa pagpakatao sa mga kabataan. Unya ang Dios naghatag nga kung gamiton kaniya nga kasangkapan, maipakita nga naana nasulat na sa iyang mga palad. Og ang Dios gani ipakita sa Biblia nga malimot pagani daw ang usa ka inahan sa pagpapasuso sa iyang bata, nga ang Dios mo'y responsable sa pagpakatao niya na. Pero ang Dios dili daw gyud malimot kanimo kung gamiton ka na nga kasangkapan niya. Hay nang priba, Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Reverend, din sa nababasa ng Reverend sa Isaias sa iyang kapitulo 49, sa iyang versikulo 15 ug sa 16, gingon din is pagpahayag. Gingon, malimot ba ang usa ka babae sa iyang masuso nga bata? Nga dili siya magabaton og kaluoy sa anak nga lalaki sa iyang taguangkan? Oo, kini sila mahikalimot. Tingali apan ako dili gayud malimot kanimo. Gingon, ani karon ako na ikaw nga gisilsil sa palad sa akong mga kamot. Ang imong kuta ani kanunay sa akong atubangan. Di nakita nato nga ang pagpaygayon sa Dios, malimot ba ang usa ka babae sa iyang masuso nga bata? Nga dili siya magabaton og kaluoy sa anak nga lalaki sa iyang taguangkan. Di klaro kaayo nga babae ang manganak sa lalaki daw o mababae man gikan siyang taguangkan. Nagingon ang Dios, oo, kini sila mahikalimot tingali. Apan ako dili gyud malimot kanimo. Anya karon ako na ikaw nga gisilsil sa mapalad sa ako makamot, ang imong kuta anya kanunay sa akong atubangan. Nakita nato mao kini nga ang Dios di ay dili gyud malimot kanimo. Kung adunay himuon nga kasangkapan ang Dios, sumala diya sa pagpakita sa tao. Tungod kay ang Dios maoy nag-umol og adunay iyang
gipangtawag aron umulon niya sa katuyuan sa Dios. Ayon ang priba, Brad Ron, nga ang Dios sa pagpakatao sa mga kabataan diya sa taguangkan sa mga ginikanan nila, dili gyud siya mutak-om kay kagustuhan niya nga ipakatao tungod kay adunay pagtawag nga iyang gamiton sila sa katuyuan diha sa iyang pag-umol kanila, Brad Ron. Okay, Reb, niya, basahon ako sa Isaias Kapitulo 43, versikulo 7, kama 21, gingon kini sa atong mabasa sa Biblia. Ang tagsa-tagsa nga gitawag pinaagi sa akong ngalan. So, doon na gitawag ang Dios. Tagsa-tagsa daw gitawag pinaagi sa ngalan sa Dios. Og nga akong gibuhat alang sa akong himaya, nga akong giumol, oo, nga akong gibuhat. Sa di pa nimo basahan ang bersikulo 21, Brad Ron, sa Kapitulo 43, ang bersikulo 7 imong gibasa. Matinaw nga ang Dios di ay nag-ingon nga ang tagsa-tagsa nga gitawag pinagi sa akong ngalan. Doon na di tagsa-tagsa niya nga gitawag pinagi sa iyang ngalan sa Dios. Giiyang gibuhat ka na. Matod pa sa Biblia, alang sa iyang himaya, iya ka na siyang giumol o iyang gibuhat. Kinsa kining iyang giumol nga iyang gitawag, Brad Ron, pinaagi sa kabumuton sa Dios. Natawag sila kanang iyang giumol tungod kay aduna siya katuyuan niya na. Mao na kanang mga tao nga nataw og gianak og babae. Niya basahon akong bersikulo 21 sa Kapitulo 43 sa Isaias, gingon, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon aron sila managbutyag sa pagdaig kanako. Naklaro nga ang katuyuan di sa Dios nga dunay iyang gitawag, iyang giumol ang mga katawhan sa iyang kaugalingon para gamiton nga managbutyag sa pagdaig diha sa Dios. Nakaron, kinsa ba ang usa sa giumol sa Dios? Walay lain kung kuhaan nato si Propeta Job, mga kaigsunan. Nasayon kita nga si Job, adunay iyang ginikanan, adunay iyang inahan, ug adunay iyang amahan, ug migawas si Job gumikan sa pagpakighilawas, sa pag-intrigar, sa usag-usa sa kaugalingong lawas sa iyang mama ngadto sa iyang papa o sa iyang amahan. Og ang iyang amahan sa pagtugyan ngadto sa iyang inahan, mao nga migula si Job. O atong hunaon ang responsable sa pagpagula kang Job ang iyang ginikanan. Pero sa tinuod, Brad Ron, instrumento lamang sila. Pero ang mopadayag niya na sumala sa Biblia sa paggawas ni Job, iyang gideklarar nga ang nagbuhat o nag-umol kaniya mao ang Dios. Hay ang pruiba, Brad Mario, sumala sa nakasulat sa Biblia. Sumala din ni Reverend pagpahayag sa Job sa iyang Kapitulo 10, versikulo 8, gingon din his pagpahayag, gingon, ang imong mga kamot, nagbuhat kanako og nag-umol kanako, sa tingob, sa nagalibot, apan ikaw, magapukan man kanako. Sa naklaro nato sa Biblia, tanang tao sa kalibutan nga natao pinagi sa taguangkan. Ang Dios mao ang magpakatao niya na sa mga kabataan dito sa gigikanan sa taguangkan. Di klaro nga ang Dios padayon sa pagbuhat, sa pag-umol sa tao, labi na kung dunay iyang kasangkapanon sa iyang katuyuan, pero dili sa pagbuhat na pinaagi gikan sa abog sa yuta, dili pinaagi sa gusok lugar ni Adan nga dito siya nagkuha para mahimong babae nga mao si Iba. Kundi ang padayon nga pag-umol sa Dios sa tao, gumikan sa pag-intrigar sa magtiayon, bana og asawa, pero ang pagbulutan, siya mao ang magapakatao niya na diha sa mga taguangkan, sama sa pagpahayag ni Job nga ang Dios mao ang nag-umol kaniya, dili ang iyang mama o ang iyang papa. Karon, kaysa pa ang giumol sumala sa Biblia, Brad Ron, alang sa katuyuan nga ang Dios mo'y nagtawag niini kanila.
Gawas kang propeta Job, kini usab si Jacob Reverend, ang nag-umol niini mao ang Dios. Pero dili kay gikan sa abog, kundi giumol si Jacob didto sa taguangkan sa iyang inahan nga nag-umol niini mao ang Dios. Niya sa Isaias Reb, akong pagabasahon, Kapitulo 43, versikulo 1, gingon, apan karon kini mao ang giingon ni Hioba nga nagbuhat kanimo o Jacob, og siya nga nag-umol kanimo o Israel, ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw pinagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa gibasa sa Biblia o sa nabasa, nagingon ang Dios nga mao si Hioba nga mao kini ang giingon ni Hioba nga nagbuhat kanimo o Jacob, ug siya nga nag-umol kanimo o Israel. Kini si Jacob o kini si Israel maura mga kaigsunan. Hayon pang dugang payag nga gideklarar sa Dios nga si Jacob o Israel siya ang nag-umol niya na gikan sa taguangkan bradron sumala sa Biblia. Dini ang dugang prueba sa Isaias Kapitulo 44 versikulo 1 ngadto sa 2 Reb, akong basahon, gingon, apan pamati karon o Jacob, akong alagad, o Israel nga akong pinili. Mao kini ang gingon ni Hioba nga nagbuhat kanimo ug nag-umol kanimo, kato si Jacob nga mao ra pod si Israel, nag-umol kanimo gikan sa taguangkan nga maoy magatabang kanimo, ayaw kahadlok o Jacob nga akong alagad, og ikaw Jisron nga akong pinili. Nagpakita ang Biblia nga siya ang nag-umol gikan sa taguangkan. Nakita nato sa Biblia. Nakaron, kini si Jacob nga mao si Israel, tinod ba sumala sa Biblia, Brad Mario, nga kini si Israel, maura na si Jacob o si Jacob, maura na si Israel? O, maura na, Reverend. Sumala dinis pagpahayag, Reverend, sa Henesis sa iyang Kapitulo 35, versikulo 10, gingon dinis pagpahayag, gingon, og mingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na pagahingalan ang imong ngalan nga si Jacob, kundili Israel na mao ang imong ngalan, ug siya ginganlan sa iyang ngalan nga Israel, sumala sa pagpahayag, Reverend. Sa nakita nato sa Biblia, si Israel nga mao si Jacob, ang Dios maoy nag-umol kaniya gikan sa taguangkan sa iyang inahan. Sa ato pa Dios ang nagpakatao sa mga kabataan. Diya sulod sa taguangkan, siya ang nagpakatao ni ana. Iyang gipakatao ang mga kabataan nga mapapagula diya sa taguangkan sa ginikanan o diya sa babae. Na sa atong nakita, tungod kay adunay katuyuan ang Dios sa pagbuhat niya kang Jacob, nga gibalhin sa pangalan nga Israel. Tungod kay ang katuyuan sa Dios sa pagpagula ni Israel, tungod kay diha niya kuhaon ang ngalan ni Jacob sa pagbalhin nga Israel, nga mo'y himuon niya nga opisyal nga pangalan para sa iyang mga katawhan. Sa unang hugna nga panahon nga pagpangalagad, tun kay nabahin man ang panahon sa pagpangalagad, panahon sa kang Hioba nga ang iyang katawhan Israel. O sa ikaduhang hugna nga panahon sa atong Ginoong Hesukristo nga nagtukod og iglesia sa Mateo 16:18, ginganlan sa pagtawag niya na Iglesia ni Kristo sa Roma 16:16. Og ang ikatulong hugna nga pagpangalagad nga panahon diya sa Espiritu Santo nga natuman diya sa among magtutulo dinhi sa pagtulunan sa ngalan o sa pundok nga PBCM. Pero amo ka ng i-detalye para mapamatud-an. Hain ang priba, bradron, nga ang katuyuan sa Dios sa pag-umol kang Jacob para himuon nga diya maipasukad ang ngalan sa katawhan sa Dios og maoy himuon niya opisyal na pangalan sa panahon kang hubad sa iyang katawhan nga gitawag og Israel. Okay, niya Reverend, mabasa nato ikaduhang Samuel Kapitulo 7 versikulo 10-24, gingon sa pagpahayag, og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutan kanila
aron sila makapuyo sa ilang kagulingon nga dapit ug dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. So dunay dapit, Reverend, nga gipili ang Dios para sa iyang katawan nga Israel, mao ni si Jacob nga ang responsable sa pag-umol ni Israel o Jacob, mao ang Dios, pero dito giumol sa taguangkan sa iyang inahan. Sa 24 naman, mao kinang prueba nga ang Dios gud mo nagtukod nining katawan nga Israel, gingon ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawan nga Israel, aron mahimong usa ka katawan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Opisyal dayon nga ngalan nga gihatag niini sa iyang katawan, Reverend, Israel gyud. Sumala nga atong mabasa dinhi sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 gingon, og si Elias mikuha og napulog duha ka bato sumala sa gidaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. O tanawa, pinaagi sa ginikanan ni Jacob. Walay lain nga ginikanan ni Jacob. Naay iyang ginikanan, naay iyang inahan ug naay iyang amahan. Mayong masabta nato mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, nga nigawa si Jacob tungod sa iyang ginikanan. Pinaagi sa pag-intrigar sa iyang kaugalingong lawas sa iyang mama ni Jacob ngadto sa iyang bana, o sa iyang papa ni Jacob ngadto sa iyang asawa. Mao nga nahimong niresulta si Jacob. Pero sa nakita nato sa Biblia, ang Dios mao'y nag-umol o nagbuhat kaniya. O ang Dios mao ang nagpakatao diya sa pagpalutaw, pagpagawas diya sa mga taguangkan, sa matag ginikanan kung adunay katuyuan ang Dios nga ipakatao kita. Munibot namong ipasabot ngano? Tungod kay nangahas si Mitchell Bendilio nga matod pa niya, hayahay kuno si Crescencia Dagok ug si Abilino Eugenio. Nga niresulta kuno ang Espiritu Santo gumikas pagpakighilawas. Pagkadaghan kuno sa tao sa kalibutan, sila lang kuno ang pakatawhan kuno sa Espiritu Santo. Pagkaswertiha gud kuno, bunga daw kuno sa pagpakighilawas. Mura bitaw siya og nakasulti og pamulong ba nga nagkinabuang si Abilino o si Crescencia Dagok o si Abilino Eugenio. Mo nga among giditali ang mga pamaagi sa Dios sa pagpakatao, nga kung gamiton gani ang imong ginikanan nga himuon kaniyang kasangkapanon, diha siya mag-umol diha sa pagpakatao sa taguangkan sa imong ginikanan, aron ipaggula ka kay doon na siya katuyuan sama kang Jacob nga mao si Israel, gibalhin niya sa pangalan nga Israel kay adunay tumong ang Dios nga didto ni ana ngalan nga Israel, didto niya kwaon nga mahimong ngalan sa katawhan sa panahon kang Jehova. Israel ang ngalan sa katawhan sa Dios. Usa sa mga Israelinhon mao si Moises, og si Moises como Israel, Israelinhon, Israel ang ngalan sa katawhan sa Dios. Dili gyud giwali nila nga ang giwali sa panahong Israel, ang sentro principal mao si Kristo, og ang Espiritu Santo mo'y gihimong pagwali ni Moises ingon nga usa ka Israelino. Kundi si Jehova lamang ang ilang giwali niya ang unang hugna sa kapanahonan. Hay nang priba, Brad Ronnie, sumala sa nakasulat sa Biblia. Dini ang prueba basahon ko rin, Deuteronomio kapitulo 32, versikulo 3 ug 4, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Singular, so suluminting ang gimantala nila ni Moises ilang kapanahonan si Jehova ragyod. O kalakip gani ang titulo nini, matud pa pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato mo ni titulo ni Jehova, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon, og walay kasalanan siya matarong og matulid. Moring prueba rin unang hugna sa pagpangalagad og Dios ang gialagaran og gimantala solo minte mao lamang ang atong Ginoong o ang Dios nga si Jehova. No, sa ato nang giisgutan kaganina sa unahan nga nakita nato nga adunay katuyuan ang Dios sa ilalom sa langit ug sa ilalom sa yuta, brethren, sa giingon na nato. Tinuod. Pero kung magisgot tag katuyuan sa ilalom sa yuta ug sa ilalom sa langit,
ang gisgutan makita nato sa panahon sa atong Ginoong Kristo ato sang atuan. Basahon ko ang Pilipos kapitulo 2 bersikulo 10 nagaingon, aron nga sa ngalan ni Hesus ang tanang tuhod magapiko dito sa langit dinhi sa yuta og sa ilalom sa yuta. Munang akong gingon nga dunay plano ang Dios ya sa ilalom sa langit o sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta nga adunay mga buhatong pagpangalagad nila nga kinsaman ang katong naa sa ilalom sa yuta o na sa ibabaw sa yuta o dito sa langit kung magisgot ang kapanahonan ni Kristo, diya yun nila ipiko ang ilang mga tiil diha sa atong Ginoong Kristo. Mo ka na ang ikaduhang pagpangalagad, pero balikan ta ang katuyuan sa Dios. Diya sa paghimo niya kasangkapan sa pagpakatao ni Jacob, nga giilisdan sa pangalang Israel, para diya siya magkuha o himuon niya nga ngalan principal, ang ngalan ni Jacob nga Israel, nga mao ang himuon niya nga pangalan para sa iyang katawhan. Gani,